Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Mga igsoon, mayong hapon. Nobena sa Inahan sa Kanunayang Panabang. Sa ngalan samahan o sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tao nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Aniya sa imong tilan ang usa ka laot nga makasasala nga nakapasubo kaayo sa imong mahigugmaon kasing-kasing. Ay hilugmaon niya Jesus, ngano nga nakaako sa pagpakasala kanimo ug pagpuno sa kapait sa imong kasing-kasing nga nahigugma kaayo kanako ug ang tanan iyang gihimo aron sa pagkakaplag sa akong gugma o pagkamakaliton ko apan o manunubos naghinulsol na ako ug dako man ang pagbasol ko sa akong pagpakasala kanimo. O maay unta nga mamatay ako sa lunsay nga kasakit tungod sa pagpakasala ko kanimo. Nagbasol na ako hinigugma ko. Ginoo, tungod sa pagpakasala ko kanimo, Dios nga mahan, aron sa pagbayad sa akong mga sala. Ihalad ko kanimo ang mga kasakit nga tungod kanila giantos sa kasing-kasing sa imong dusnong anak. O ikaw, o mahigugmaon nga Jesus, hatagi ako ug dakong kahadlok sa sala aron sa kaulahian lakip ang mga diyutay nga sala akong likayan. Nan mga gugmang yutan-on, pahawa kamo sa akong kasing-kasing. Wala ako'y lain nga higugmaon kundili ang akong maluluyon nga manunubos. O Jesus ko, tabangi ako, liguna ako ug pasayloa ako. Inahan sa Kanunayang Panabang, igampo ako o idangat ako sa pasaylo sa akong mga sala. Pagampo sa adlaw nga tanan, o santo suyamot nga Birhen Maria, nga aron sa paghatag kanamo o paglaom nga walay sukod, imong gidala ang matamis uyamot nga ngalan, inahan sa Kanunayang Panabang. Nangamuyo ako kanimo, nga imo akong tabangan sa tanang mga panahon o sa tanang mga dapit, sa pagtintal kanako, sa human ako mahulog sa akong kalisdanan, sa tanang mga kaguol ning kinabuhi, ug labi na gayud sa makalilisa nga oras sa kamatayon. Ihatag kanako o mahigugmaon nga inahan, ang hunahuna ug ang batasan sa pagdangop gihapon kanimo, kay nahibalo ako nga kun ako magmatinumanon sa pagtawag kanimo, ikaw magmatinumanon usab sa pagtabang kanako. Nanidangat ako ni ining grasya sa pagdangop kanimo sa walay paghunong, inubanan sa paglaom sa usa ka anak, aron madangat ko ang imong kanunay nga panabang ug ang pagpadayon sa maayong buhat. Panalangini ako karon ug unya sa mga oras sa akong kamatayon, hinaot paunta. Pagampo sa unang adlaw. O inahan sa Kanunayang Panabang, tungod sa wala ko'y pagtamod hangtod karon sa mga kaluoy sa Dios ug sa imo, angay ako ang imong did-an sa mga panabang, kay ang wala pagtamod dili takos sa mga bag-ong kaayuhan. Apan o matamis kong inahan, bisan unsa kadako sa akong
pagkamakalit. Milabaw gayud ang imong kaayo. Tungod niining ayaw pagdumili sa pagtabang sa usa ka alaot nga makasasala nga nagalaom kanimo. Ang imong kasing-kasing puno sa gugma sa tanan ug wala pa gayud hidunggi ang usa ka alaot nga makasasala, midangog kanimo nga wala nimo tabangi. Ayaw ikalimti ang akong mga kaguol. Iampo ako ni anang Ginoo sa kaayo nga muhatag kanimo sa bisan unsa nga imong pangayoon ug ipakita pag-usab nga ikaw takos sa ngalan sa kanunay nga banabang. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, siya kung kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, siya kung kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, siya kung kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ikaw o Birhen, gihimong among dalangpanan, magtatabang sa mga kinahanglan o kagulanan. Katapusang pag-ampo, Ginoong Hesukristo nga naghatag kanamo sa imong inahan nga si Maria, sa pagkainahan namo, nga kanunay andam sa pagtabang kanamo, kang kinsang milagrosang istampa among gipasidunggan. Nangamuyo kami nga itugot mo unta nga kami nga nagapakiluoy sa iyang inahanong panabang, mahimong unta takos sa pagpahimulos sa bunga sa imong pagpanubos, nga nagapuyo ug nagahari sa walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ning santos nga misa karon atong iapil sa pag-ampo kini mga mosunod nga mga katuyuan. Misa pasalamat sa inahan sa kanunay panabang. Ihalad ni Ismaelita N. Desabilie. Misa pasalamat to Saint Joseph, Saint Josephine Bakita, Saint Teres, Saint Padre Pio, Blessed Virgin Mary, sa law na tawhan nila ni Kate o Irene, for the good health, protection, provision, and peace in the family. Yalad ni Angel. Misa pasalamat sa law na tawhan ni Danny Suico. Yalad ni Danny Suico. Misa pasalamat to Our Lady of Fatima, Saint Joseph, Saint Michael the Archangel, sa law na tawhan ni Stacy Sui, for the good health, blessings received, and protection. Yalad sa Latonio family. Misa pasalamat sa law na tawhan ni Elmer Cabahog. Yalad ni Mr. and Mrs. Elmer Cabahog and family. Misa pasalamat, Mother of Perpetual Help, another Thanksgiving, gihalad ni Edita Cortez, Elena Rodriguez, o Lotel Hodilia. Misa pasalamat to Saint Joseph, Senyor Saturnino, Beren Sarigla, sa law na tawhan ni Charmaine Banati, gihalad ni Bernadette Banati. Misa pasalamat sa law na tawhan ni Manolo Paragsa, gihalad sa Paragsa family. Misa pasalamat sa Senyor Santo Niño, Mother Mary, ug Saint Joseph, gihalad sa Espina family. Misa pasalamat sa Senyor Santo Niño, San Vicente Ferrer, gihalad ni Michelle ug Diosdada family. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, gihalad ni San Nunez family. Misa pasalamat for financial receive, gihalad ni Rebecca Kaisip. Petition for the eradication of the virus, speedy recovery of all who got sick, safety of all health workers, especially Jane, Anna, and Keith, peaceful marriage, good health of all family members, conversion of sinners, reparation of the sins committed against the Immaculate Heart of Mary, gihalad ni Kate of Angel. Alang usab sa mga kalag, alang sa kalag nila ni Ernesto, Erlinda, Brian, o Pasensya, gihalad ni Sephora Pruto sa Dilimonte family. Alang sa kalag ni Cassia Cabahog, gihalad ni Odarico Cabahog. Alang sa kalag ni Eileen Piteros, gihalad ni John Piteros. Alang sa kalag nila ni Zacarias, Wilfredo Siriaca, Remedios ug Juanita, gihalad sa Tumulak family. Alang sa kalag nila ni Desiree Soledad, Artemio Jr., Artemio Sr., Seville D.L., gusto naman kalag sa Purgatorio, gihalad sa Tumulak family. Alang sa kalag nila ni Juanita, Josefa, Maria, Emiliana, Faustiniana, ug Jose Sr., gihalad sa Cabrera family.
Alas kalag nila ni Perpetua, Procisa, Teodoro, Rosales, ug sa mga kalag, jalad ni Marina Villamor and family. Alas kalag nila ni Liborio Senior, Dulcissima, Doloresita, Maximina, Godofredo, ug sa mga kalag, gihalad ni Kate. Alas sa kalag nila ni Lourdes Villanueva, jalad ni Monina, Amudia, Monilin, ug Tracy. Alang sa kalag ni Adalberto Mendoza Jr. ug sa tanang mga kalag gihalad ni Ian Jasper o Rona Mendoza. Alang sa kalag nila ni Fe Esperanza, Catalino, Jose Modesta ug sa tanang mga kalag gihalad ni Wilfred Bustamante. Alang sa kalag nila ni Liborio Sr., Godofredo, Nicanor Doloresita, Maximina ug sa tanang mga kalag gihalad ni Kate ug Angel. Alang sa kalag ni Bernard D. Rugado ug sa tanang mga kalag gihalad sa Rugado family. Alang sa kalag ni Ninita Pirilla gihalad sa Pirilla family. Alas kalag nila ni Margindi, Luis, Dolores, Pio Joseph ug Marcos, gihalad nila ni Paul ug Rose Sanchez. Alas kalag ni Asuncion Pino, gihalad sa Pino family. Alas kalag nila ni Teresa, Arturo, Teresita, Teres, Manuel ug Samuel, gihalad ni Lydia Sanchez and family. Alas kalag ni Edelberto Mendoza, gihalad sa Mendoza family. Alas kalag nila ni Felix Berto, Vicenta, Felipe, Benita ug Alejandra, jalad ni Titing ug ni Winnie Alawat. Alas kalag ni Custodio Nagra, jalad sa heirs of Custodio. Alas kalag ni Rosalina, yung birth anniversary, jalad sa Magali family. Alas kalag ni Ruben Flores ug sa tanang kalag, jalad ni Carmen Flores and family. Alas kalag nila ni Elmer, Gloria, Daniela, Arcadio, Artemio ug sa tanang mga kalag, jalad ni Ilda Supapo. Alas kalag nila ni Danilo, Vicenta, Paking, Lauro, Candelaria ug sa tanang mga kalag, jalad ni Maan Panganduyon. Alas kalag nila ni Elizabeth, Marcelo, Monsiana, Rodolfo, Rogelio, sa mga kalag, jalad ni Carmen Flores and family. Alas kalag ni Maria Roliti, jalad ni Alsuico. Alas kalag nila ni Danilo, Bibi Boy, Serafin, Fructuoso, George, sa mga kalag, jalad ni Anamor Binauhan and family. Alas kalag nila ni Nicolas, Demetrio, Marta, Teofilo, Yolohio, sa mga kalag, jalad ni Eduardo, Ursula, Sangel. Alas kalag nila ni Erlinda, Sixto, Samuel, jalad sa Elardo family. Alas kalag nila ni Luz, Crescente Sr., Crescente Jr., Rowan Sr., Cecilia, sa mga kalag, jalad sa Kinains family. Alas kalag nila ni Epifania, Eleuterio, Marianito, Rodrigo, jalad ni Antonia Mabali. Alas kalag ni Hilario Humamoy, sa mga kalag, jalad ni Merna Humamoy. Alas kalag ni Grace Canite, sa mga kalag, jalad ni Mr. and Mrs. Tilakas. Alas kalag nila ni Urbano, Inocencia, Francisco Sr., Grace ug Bobby ug sa mga kalag, jalad ni Julius ug Elvira Rugay. Alas kalag nila ni Amparo, Sili, Daday Sanorio ug sa mga kalag, jalad ni Michael Montero. Alas kalag nila Winrito, Fulgencio, Concepcion, Carmen, Lucio ug sa mga kalag, jalad sa Espina family. Alas kalag nila ni Genevieva, Nympha, Libertad, Isaias, Evangelista ug sa mga kalag. Alas kalag nila ni Felisa, Donedito, Telma ug Benji, jalad ni Mr. and Mrs. Rudy and family. Alas kalag ni Ruben del Rosario Flores ug sa mga kalag, jalad ni Rio Oliver Generoso. Alas kalag nila ni Clarita, Vicente, Alfonso, Terso, Maria ug sa mga kalag, jalad ni Mr. and Mrs. Tantoy. Alas kalag ni Teofilo Sr., jalad ni Josh, Luis, Andrew Aganan. Alas kalag nila ni Emilio Natividad, Christine, May, Lucio, Pastura ug sa mga kalag, jalad sa Ancenas family. Alas tanong for all the souls departed due to COVID-19, jalad ni Rebecca Kaisip. Alas kalag nila ni Benito, Kanuta, Marcusa, Juan ug sa mga kalag, jalad ni Chirilyn Pipita. Alas kalag nila ni Oscar Von Ryan, Maria Modesto, Edwin, jalad ni Mrs. Lucia Flores. Alas kalag ni Oscar Armida, Wilfredo Sr., Wilfredo Jr. ug Arcile, jalad ni Mrs. Lucia Flores. Alas kalag nila ni Francisca, Aldefonso Sr., Eldefecho Jr., Cherry Rose, Marcelina, Sinaida ug Toribio ug sa mga kalag sa purgatorio, jalad sa mga Kachor family. Ug alang sa kabus mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa servants of the suffering souls, apostolate.
hapon, kanina tanan. Di ba daw kayo gabi na? O ang una na tong himuon mga pag-ampon ini Oratio Imperata batok sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta panalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi o daghan ang napiktan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ni maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap ni giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga magalima unta sila sa mga masakiton inabanan sa kantigo o dinuyugan sa puangod tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit. Nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Jose. O doon ako'y special intention karong adlaw first death anniversary sa akong magawang nga lalaki dito sa Balanga, Bataan. Ako magtuo first death anniversary na bago pa mo dito. Si Adolfo. Taganon tayo siya sa Ginoo sa pahulay maday. Pag-usab ang atong regular nga mga intentions. At outside, apel silang tanan. Dagang salamat ninyo. Sa ngalan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumanaaka ninyo. Mga igsoon, atong hinalsalan ng atong mga sala aron maandam kita pagsaulog sa Santos, mamisa, karong adlaw, unang nobena sa inahan sa kanunay panahon. Kaluyanon ta kita sa Dios samahan makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita Ginoong Dios itugot ka namang imong mga alagad ang kanunay kayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangaman ni Santa Maria kanunay ulay aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia. Hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro.
Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang Dios nun gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo. Mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa ngayang gisaad. Aron nga pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo, sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon, sa pagpugong sa kaugalingon ang pagkamainantuson, sa pagkamainantuson ang pagka-Diyos nun, sa pagka-Diyos nun ang inigsuong pagmahal, sa inigsuong pagmahal ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw nga nagapuyo diha sa saligdanan sa labing hataas, nga anaa magpuyo sa landong sa makagagahom. Ingna ang Ginoo. Ikaw ang akong talangpanan ug ang akong kuta, ang akong Dios nga akong gisaligan. Tungod kay midangob siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako ug tubagon ko siya. Maanaa ako uban kaniya diha sa kagul-anan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ang akong pagsalig. Luwason ko siya ug himayaon ko. Sa taas nga mga adlaw, lipayon ko siya ug pakitaan ko siya sa akong kaluwasan. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labong pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tawo nga nagtanom og mga paras. Gilibot niya kinig koral ug nagkalot siya lungag alang sa pughanan sa ubas. Ug gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipa sa upan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pagabot na sa ting pamukpo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunala nila ug gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon. Apan siya gibunala nila sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pa gayud ang agalon ug laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilang gibuhat sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki.
Sa katapusan, iya na gayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Mingon siya, sa walay duha-duha, tahurong nila ang akong anak. Apan naging nanay ang mga saop. Kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa, ilang gidakop ang anak o gipatay o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana sa Jesus, nan unsa may buhaton sa tagiya sa parasan? Adtuon niya og pamatyon ang mga saop ug pasaupan yaglain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha, nakabasa kamo nining bahina sa kasulatan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. But untang dakpon sa Jesus sa mga punuan sa mga Hudeo, kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tawo. Busa, mibiya sila kaniya ug nanlakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malingkod paliw. Ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo bahin sa usa ka tag-iyas parasan diyang gipasaupan. Nag-summarize siya sa relasyon sa Ginoo o sa Israel sa una, karon sa Ginoo o sa simbahan. Unsa mo gitumong sa Ginoo nining maong sambingay. Ang Ginoo una sa tanan, gusto niya nga ang outcome sa pagdala sa parasan in accord sigon sa iya nga gusto. Karon, ang buot pasabot nga karon nga wa ma in accord to the intention sa gusto sa tag-iyas parasan. Tinuod sa istorya, sa tingan nila, yan ipadadaan. Pero muna, persecuted, pamanalan. O niya, papauli, wayda. Kaya ngayon bahin man niya, mapasabi ngayon bahin. O niya, padalan sa glain, pamunalan niya po, uban, ipatay. Ipadaan niya sa katapusan, sa tag-iyas parasan ang iyang anak. Ingon ang mga sa kini, wala nindot, atong anang ini. Sa sambingay, wa magisdot kon daghan bag anihon, nakaganansya ba sila o unsa diha. Ang gibutang na ganiya nga pag-andal sa mga gipadala, ilang pumunalan, tayo nila hangtod ang iyang anak mo na ilang gi-reject mo ng punto nga mga Pariseo, mga skriba, ban nga mga Hudiyo, mga karikuan sa mga Hudiyo, wa nila dad-a ang gitukod sa Ginoo nga structure ang Israel sigon sa plano sa Ginoo. Mo na ipadadaan niya og mga propeta, mga judges, apan kani wa na gipamatay nila. Gipriso, munalan. Mao na ang ipasabot sa Ginoo, nakasabot sila. Ang mga Hudiyo muna
Dili lagot sila sa Ginoo sa pagsulti ni ani. Kay ang simbahan, ang kining Israel, pagdala nila sa establish sa Ginoo nga relihiyon, sigon sa ilang kaugalingon, pagbuot na, whimsical. Di na in accord, di na sigon sa kabubuton sa Ginoo sa iyang pagtukod, alang sa ilaha o karon sa atua nga kaluwasan. Una, ang basically, mao gina siya. Nga, dili ilaha sa Ginoo. Unya, ang magbuot ang Ginoo dili sila na lang sumala sa atong nadunggan sa daghan na kayo mga kuan gibasa. Mao na usa sa mga istorya nga naabot sa kong nauna. Labi na karon nga pandemya, daghang kay natong palit bugas, palit ko ana, reba palit ng bugas. Unya, dahil papalit og bugas, ganador. Palit ngadto na po ka kilo. Kana wa nakabot 1,000. Ingon ang nagpapalit palit nga daw ganador, po ka kilo. Kaya rin istorya, abot siya, hatag niya ang bugas. Apan wa niya uli ang sukli. Nakadaot, anak. Tuo siya nga, iyahan na to. O limbong siya, o unsa niya, kalimtan lang to sa kuhan. Pero in the sense nga, dili iyaha. O na, nga, iya kitang uli, iyang ihatag o balik, hindi man to iyaha. Mao na, sinugo na siya, di siya mo'y nagsugo, di siya mo'y amo, di siya mo'y master, gipiyalan lang siya. Sa gamay pa may kining akong giingon nga intensyonahan nga akong magawang, los paron ka na siya sa una, siya mataga ni magpare, siya may, pero bright na siya, valedictorian ko na siya sa St. Alfonso sa una. Mao na, pinanggaga siya mama, niya, ako masuya o niya, ako iti, kada hapon, painom siya tuba, kay, mas paron lagi siya, kay iskwela mo siya sa agriculture mga ito, o niya, murag na sakit siya, muna pag-abot niya sa balay, muna gialiman siya pag-ayo, sana painom siya tuba, kada gabi, usa kalungnik nga tanduhay. Ako iti guha, kaya naman ni Lubi nga adlawan tawag nila, nga tapis ka na ito bagong dawat. Oh, apa ni tigla balik lang ko ba. Usa ka hapon na. Tingog ko. Ako kaning tilawan tuba no. Pag tilaw na ko sustam isa. Sige kong tilaw. Nahurot bitaw ang tuba. Pagabot ako sa amo. Mama no, haman ang tuba. Ego. Mayabo ma. Pagta na mama sa kong no, puwa makay ko. Kay umakainom ko, mamuha man ko. Bisag dili ka ko minom, muha naman ko. Joke na. Ano siya? Nga. Di ba ko palahubog? Tilaw naman ito ako. Niya gamay pa mga ikwado. Muna, nga. So, huwag kayo kumama naman. O niya. Dili kita ko, agisugor ako. Muna, it's not my personal. Sinugo rin ko. Mauna siya nga atong hinamdaman kanunay. Ang mga naa sa simbahan karon relasyon Ginoo na simbahan sinugo rin sa Diyos. Alang sa atong kaluwasan. Karon rejected ang Ginoo. Katungkupan nga gisugo niya. Apan ang Ginoo na himo nga haligi nga sukaranan, ha? Nga ugwa nga dili mahimo ang maong gitukod sa atong Ginoo alang sa atong kaluwasan. Muna nga siya, ha? Rejected siya. Wag siya tagda, wag patay ka rin siya. Sa history, doon ay mga tao nga mga bright kayo.
mga rejected. Kaya nga di pa celebrate kayo? O sana, si Thomas Edison. Kamakailan mo Thomas Edison? Sa science, general science. Sa high school, Thomas Edison. Ang sama ba? Siya ang nag-imbento sa phonograph. Kaya naman, kaya iba pa sa una, baili-baili na ang mga tanong sa una. Anya, siya nag-imbento sa carbon telephone. Telephone siya na, Thomas Edison. Siya nag-imbento sa transmitter. Transmitter ka, bibigyan tayo mga. Anya, o kanang usas mga nito dyan kayo, kanang motion picture projector. Sini. Mga na. Pero sa eskwelahan, expel siya. Nganong expel man siya? Kay MR siya. Mentally retarded. Mga na. Mentally retarded siya. Pero kung bitaw na to, LR. Kung sabi lang LR, layo ra. Itong ilang analysis layo ra kayo. Apahan, sa ako nangiingon, nga doon naging mga butang alisudyo kayo, silang mga ordeals, anang mga nakaimbinto nga mga ngilngig kayo ba? Pero, wa sila ma-insulto, wa sila ma-discourage. Nakapahimo, naka-encourage na hinuon nila sa paghimo o mga butang. Nakaimbinto nila yung mga ngilngig kayo, nga wa pa yun mahimo. Kailan mong Albert Einstein. Kita mo picture Albert Einstein, kalkag kay buhok. Ako buhok di kay kalkag. Di ko. Na si Einstein. Kanang nuclear. One of the most creative minds or intellects in history. Yung nga kayo, why atomic bomb magwa si Einstein? Hindi ka ng Einstein. Pero, kung ano siya, sa Munich, eskwela siya, bulok ay siya. Bulok siya sa history, geography of languages. Di siya ganahan niya, may challenge na. Dito siya sa mga lisod. Muna, wa siya kakuha diploma sa Munich. Naundang lang siya, wa siya tagay diploma. Kanang naong na mo. O diba, kaya diploma. Kita nila ang magunahuna, parehong Einstein, maragbuang tanawon, wala ba? Mentally retarded ka, ayaw na lang kay tislat kay tagilong. Sekali sa lang ta. Ang ako alang, sa atong kinabuhi na inaingon niya, na mga rejections ba? Pero, ayaw ko na, di na ito na nga, kada siya, kanang is the end. Naapa man ka, buhi man ka. Maunay, sama nila ni Einstein o ni Edison, nakapa-encourage sila pagpaninguha. Kaya gitamay sila, ubus kayo sila pagpaninguha. Kanang mga ilang ordeals, kanang ilang kasakit sa kinabuhi, expelled. Why diploma? Na sila mo surface above the rest. Mga ngilngig din sila sa history. Mga ikson, mga kumingon ng mga Albert Einstein mo, Edison mo, wala yun, nanay telepono, ay nalang mo, nanay cellphone, ay nalang ang ako lang, ang atong naon, nga, mo na, rejected ang Ginoo, panhaligi siya, nga maoy importante kayo, gamak sa Ginoo, alang sa atong kaluwasan. Mo ginay, and ang mga Pariseo, Saduceo, Skriba, lain nila, mahimo lang personal ba, tingali, daghagay sila. Mura sila boxer ba, iba man ang boxer,
Ngayon, kadawat sa kwarta, wala sige na lang yung kumo. Inikabli na niya, doon sa bulsa. Mga ato nang inumduman kanunay. Nga, dili ta mabakser, atong unahuna, atong tumong. Dili na mga material nga batang padulong kita ngadto sa Ginoo sa gingharian sa langit. God bless you. Unang nobina sa enhance kanunay yung pananaw. Ngalan samahan, anak sa Espiritu Santo. Amen. Manindaw palayo. Pag-ambos katawan. O Ginoo. Magampo kita nga mamahimong magmanggihatagon sa usag-usad diha sa pagpangalagad ug moingon kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, mapadayunong magpanaw ngadto sa kaingpitan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasod, mapatigbabaw sa kaangayan, kalinaw kay usa, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangita sa bahandi niining kalibutana, dili mahimulag sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nakabsa na sa paglaom, makaplaga na ang matuod na paglaom diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, tupilo ka mamot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mupahulay na sa dayon uban sa langit ng Amahan, mga muyo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Amahan, himuha kaming magmabinantayon sa bahandi nga imong gisalig kanamo. Ug himuha kami nga magmaalamon diha sa pagbuhat sa katarong. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang ka na mo, makalanon, may Espiritu mo. Ay kami ka Diyos, naman sa iyong pagkamang ihaptawan. Amang narawat kining bino, abot sa iyo, tak ginamak sa kamang sa tao. Mahimot at kini, alang ka na mo, may limnon nga, Espiritu mo. Magampo kita ron ang atong sakripisyo daw aton unta sa Dios nga man makagagahom sa tanan. Ginoo kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak. Nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan na lang kanimo. Gumikan sa imong grasya, kini among pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga man Diyos nga tonhay makagagahom sa tanan angay o matarong ngayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. O nga magaday kami magapasidungog o magasangyaw kanimo diha sa Berhen sa inahan sa kanunay panabang. Kay nadamkon siya sa imong bugtong ng pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. O sa ulay paghanaw sa maya sa iyong pagkabirhin, may pahimugso ni Jesucristo, among Ginoo. O bosa, uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong maya sa walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo,
Santos, gayo ikaw ginawang taburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu. Aron pagsantos ni ining mga gasaw, mahimok kini alang ka ng mga lawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. May kuhasag pan, may pasalamat ka ni mo, may pikas o mihatag ni ining ato sa mga tinunanog. May ingo, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mau. Ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon mi Koasias Kalis mi pasalamat kanimo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinon anog miingon dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo may ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasayon buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhon ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo aman, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod, kay mo kami giisip nga ngayan, nga mga tubang ug mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga malawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose nga among arsobispo, ni Medifil among obispo auxiliar, ang tanang retired bishops ug ang tanang kaparian. Hinumdumi sa among mga minahal nga mahigsoon nga nangamatay labi na si Adolfo. Malaumon nga mabanhaw siya ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kaboboton. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga mahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog o gimaya. Hangtod sa kahangturan. Karon atong pangajion mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, din sa'yo kamay salamat. Kalalo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloan kami sa mong mga sala. Pasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, kagyan sa palay, ilalawas sa kami sa mga kami, kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron
Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunong. Ginoong Hesukristo, mingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo ayaw tagda nga among mga sala. Kon dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace. Panagdain, manaakan ninyo. Ang kordero sa Dios atong Ginoong Hesukristo, bulahan kita nga gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo pamulong lamang ug mamaayo ako. Salamat kanyang tanan. Ako lang dili ko mo pa hibalong ang sa kay si Bishop Dodong Ramoy mo pahibalon sa mga buhaton niya alang sa atong mga misa ngadto na sa sulod sa simbahan. Doon na siya ay plano i-discuss na mo ganyan sa mga meeting. Maayo kayo nga na ay plano ang atong obispo, auxiliar. Nindot ang iyang plano
O niya, sero niya bahala mo pa hibalo. Basta, ang ako lang na naglihok ni, o may mag pondora, o niya, makalit lang o pasunod sa mga rules and regulations, sa mga lagda, nga why mga kuan ba? Saan eh? Why mga driver? Na niya in accord with the directives from the Archdiocese and from the CBC. Kaya salamat yung tanan, salamat sa atong nandan nga pasalamatan si Wendell, si Red. Salamat Red. Nikapare ni mo pistata sa Lapo. Ayaw to ko imbita, bitayon di ka. Joke lang. Panya, kuhan, salamat ni Judain, Misyo, ni JV sa atong duha ka mga madre nga niya, si Glit o si Ani. Thank you sa tanan. Nawa ka tiyali mo ka simba sa live stream, pero naaman ay daghan pa. O mga sponsors na mo, daghang salamat sa inyong pag-uban, gikan sa pagsugod sa atong pagmisa diri hangtod karon. God bless you. Stay safe. Follow the precautionary measures. God bless you. Magampo kita, Ginoo, kaming nangalawat sa langit ng mga sakramento, nangamuyos sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog sa paghandom ni Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimon ta paglagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ka ninyo, Diyos, makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. May gabi ikan yung tanan. God bless you.